Okay, so continue ta sa addition of fraction. This time, regrouping. So, mao gyapon na tong steps. Addition of fraction, mao gyapon na steps. Nya, sa regrouping din kaning last step, daghan kay mo makita na kalainan sa katong una na akong mga example. So, atong i-solve karon, so ayan ako solve ning tulo sa aning usa ka video. So, 2/3 plus 2/4. Question, similar ba sila o dissimilar? Dili sila parihag denominator or ubos. Kani di sila parihag 3 ug 4 man eh. So dissimilar. Since dissimilar mo agita ni i-change na to into similar. Pangitaon na to ang LCD ani. So ang LCD sa 3 ug sa 4. So kung nakita mo sa video nako sa unsang pagpangita sa LCD, nga niyor ni siya dayon 1 ang divisibility. Kung ang 3 bahinon sa usa ka tawo, tulo yung madawat. Ang 4 bahinon sa usa ka tawo, 4 gyapon yung madawat. So ang LCD ani niya kay times ni tanan, 1 times 3 times 4 is 12. So mo to atong bag-ong denominator 12. Nya maghimo tag new numerator. So i-divide ni nato din hit 12 divided by 3 is 4 times 2. 2 times 4 is 8. So 8 dire. Then 12 ikaduhang denominator na ta. 12 divided by 4 is 3. 3 saka times 2 is 6. Okay, so ato ni butang ang plus kay addition man ta. So this time copy the same na to ang denominator or similar na siya. So copy denominator lang ta 12. Dayon so mo na ni ato ra ning gibalik din ha. The next step is add numerator. 8 plus 6 is 14. Na atong is simplify or i-lowest term. So pwede na to makuha ang GCF ani. So ang GCF ani unta kay 14 then 12 ma-divide ni og 2 may mo ni 7 may mo 6. Okay, so ma-divide ni siya og 2. Ang GCF niya kay 2 og 2. Divide niya divide. So answer ni 7/6. Nya lowest term na ni pero dili siya proper. So unsa din ang proper? Kinahanglan mas dako ang ubos kaysa babaw. Nya awa 6 7 mas dako ang babaw 7 kaysa ubos kay 7 is larger than 6 man. So buhaton na ni ron para mahimo siyang proper fraction ato ni siyang i-divide. Amilain nga pagasultian ni kay 7 divided by 6. I-divide lang na nimo kani siya divide meaning divide ni siya nga bar. I-divide lang nimo siya kung mas dako ang babaw kaysa ubos. So 7 divided by 6. Kung i-divide na to siya pila ka 6 na sa 7 na ray usa ka 6. Then 6 times 1 is 6. I-minus na to 7 minus 6 is 1. So ano siya pagplastaron para dili libog? Kung makasubay mo, kani siya mo ni ang kinaibabuan. Okay? Ang kani siyang kinaubsan natong ibutang mo ni ang babaw. Dayon, kaninas babaw, mo sa kilid, diri sa whole number. Mo ni ang whole number. Mo ni ang numerator. Ha? Sa new answer. Nya kaning 6, mo ni ang denominator gyapon na. 6 ganina ang denominator so 6. So mo ni ang final answer. Okay, may tag na sabtan, may lag nakagukod muna ako. Aray atong suwayan ning sunod. 1/2 plus 2/4. Di man sila pareha og ubos, so dissimilar. Sa una ron sir nga na may whole number, na number sa kilid niya, na fraction niya, na fraction. Ay kabala ka ning whole number, unahon ta nag-add ang kaning nasa ubos. So kuhaon sa nato ang iyahang LCD. So 2 4 ma-divide ni 2 may muning 1 mahimong 2 i-times ni nato. So ang LCD niya karon kay 4. So ganina kay 12. Okay? So natay bag-ong numerator nga 4. 4 divided by 2 is 2 times 1 2. 4 divided by 4 is 1 times 2 2.
Dayon, nausab naman nato kaning 1, wa man nato hilabti ganina iswat ra ta na. Wala ta nagilabot ha ato ra siyang giswat og apil. Karon, pareha na magubos ay gabala ka sa aning 1, kopyahon ta ni ubos. 4. Mao na ang bagong denominator, di ba? Then i-plus na ito babaw. 2 plus 2 or ang i-plus na ito numerator 4. Then kopyahon ra ni 1. Dayon, atong tanawon ay saan itanaw ang ganing kilid sa dila na siya, lowest term baka ni siya. Kung nakuha na nato ang GCF ani, ma-divide pa ni nato og 4, no? Kung anahon ta ni ang lowest term, then mahimo na siyang 1 over 1. Yan na pa ning 1. Pero atong gusto ang proper, mas dako ang ubos kaysa babaw, pareha mas lakadak meaning ani 1 divided by 1. 1 divided by 1 is 1. Yan na pa may 1, ang answer karon kay 2. Okay, next. Paspas ra ko. Kung paspas ra ko, i-pause lang, pwede dirigid niyo balikon og tanaw ang video, ibalik lang niyo, i-rewind lang ninyo ha. Okay. Ari na ta. Whole number plus mixed number. 4 plus 1 and 2/3. Sa Henry gani mo ni pinakasayon. Una, similar siya o dissimilar? Di sila parehadaan kaya ang usa na fraction ang usawa. So atong i-equal is if as dissimilar siya. Unsa man nato pagkuha sa LCD ay ga problema ana. Okay? Ang buhaton nato dito ta sa copy denominator. Unsa denominator? 3. Okay? Add numerator. Wa may lang numerator 2 ug 3. Ang unsa na kuwang i-add na to ang whole number 4 plus 1 5. Okay. Lowest term na ni daan. Kung ganahan ka i-prove, kuha lang ang GCF. Proper fraction kani, proper fraction. Bahalag ang whole number ay galim ayo sa problema sa whole number basta ang imong i-check ani lowest term ug proper fraction, ang fraction ra. Kung lowest term siya, nya proper fraction pa gyud, kaning whole number nga naa nimo dinha, mao na siya, apil na siya sa answer. So ang final answer is 5 and 2/3. Dunay pangutana, i-comment lang sa boss. Salamat.